Yes, hello, what's up everyone? Maing adlaw kanyong tanan, kini day gapon si Noy Paploy. Kumusta mo iha? O karon na day ko gusto isulti ninyo kay eleksyon man gyud. Kung ako lay mahimong kuano kanang politiko, ulagan ko pagka mayor o pagka presidente baron, akong unahon gid, akong i-priority kini gid itong infrastruktura. Kay daghan kay kanang problema labi na sa mga barangay nga daghan kay sapa. So, ang problema gyud sila usaw pagtabok. So, akong solusyon ana, tanang barangay, kung halimbawa ako'y mamayor, tanang barangay, pabutangan ko ginagtulay. Aron di sila maglisod og tabok. Nya aron dili magmahay ang mga barangay, kanang mga barangay nga way sapa, ato lang pahimo og sapa. Unya, pag naanay sapa, ato na pabutang og tulay. Mo na atong una nga infrastructure project. Panduha, magisgot ganit ta og kanang health, makalusugan. Kung ako'y mahimong mayor, tanan nga way sakit, libre ang check up. Huh? Basta ako'y mutuo. Unya, kining mga motorista, kining mga naas kalsada, no? Kanang way mga motor, tagaan ko po naglibreng helmet. Inana na itong plataforma guys. Nya gisgo tag ayuda kini mga single, tagaan ko nag-ayuda. 5,000 per month. Magamit na nila aron na dili na sila mag lisod pagpangita og ilang ka-partner ba. Forever nila ba. Unya kanang mga para ML ay magkabalaka, itagaan ta mo allowance inyong pag-ML. May allowance po mong tag 2,000 kada buwan pang-loading. Katong mga estudyante nga tamad musud ay ako na to ipapasar, di na nako to pasudlon kay sus may na lang nang makatipid inyong ginikanas pamasahe. Yang pinakalasid og manghisgot tag ayuda, basta ayuda na ganing hisgutan, dugdug pa lang ang ayuda na ana maabot na dayon. Kilat pa lang ang ayuda automatic na ana. So ay kung kalimti, kung yung mayor, kung akong kandidato, iboto ninyo Noy Paploy number 69 sa balota. Hey, what's up guys? Once again, kumusta mong tanan? Kay gyapon si Noy Paploy unya. Maing hapon ninyo, maing hapon sa mga subscribers ng followers, kang Sir Ronilo Atibagos, kang Jason Cabintoy, kang Leymar Briones, sa tanan natong mga nagtanaw karon maing hapon kanin.